Yan. Tara. Ayo. May tao. Ayo. Ayo. Ay naay mong kuan si Inoy Ismail. Si. Nara guys. Mo ni siya. Akong ingon ninyo nga kuan. 81-year-old. Buntag noy. Anak kong ipoy. Pakuha na po si kuan. Dili ako paabot ako rin sa motor. Sige na. Dito lang tayo mahaw balay. Sige. So wala pa rin siya pamahaw guys. Tapos utso na po may pamahaw. Grabe yung tigo ang bagtik guys siya guys. Tapos utso na po siya pamahaw. So cut na to video. Balik ako na paabot sa dito. Kaya mamahaw pa siya. Mana po siya itong pamahaw ron, no? Ito na ko eh. So guys, kuyo ko ganyan ron. So mag-vlog ta karon guys. O atong dala karon is ang next. Let's go. Tara. So sinatawag Christmas kay COVID. So ang akong abtuon karon guys, manghilutay sa akong amahan. So to make the story short, biyahe na ta. So gani ako atuan guys is partner ni sa amo ang barangay but layo ni siya gamay. So tara, ato yung vlog para kabalo po mo gamay sa atong mga story. So tara, let's go. So kani nga dala ron guys, exciting gini kay naay gamay rough road, napoy gamay nga kuan guys, sudlunon siya. Tara, ako na iskilahan sa National High School sa Aurora guys. Kini. So excuse the wind noise. So gabi guys, gaulan. Opso nga dili ron dangog kay medyo lapok-lapok ra ba siguro ron. Tara. Uy, bongking. Gamal. So dagan tan tire pat maagian ron guys. O dili na magsugod ang ato ang adventure. Ini. So balik ini akong kuhaon guys nga manghilutay guys. In Tagalog, ano sa Tagalog sa manghilutay? Massage English man. Wala loading. Kini ako atuon guys, manghilutay. And kining manghilutay guys, ang edad niya is 81 years old. Lalaki 81 years old. So pero scare pa kayo guys. Abtik pa kayo siya lawas guys. Manarik pa gani ni Tiguanga guys. So warrior kini Tiguanga ron. So tara. Mutas bulad oy. Ato na yung oras guys. Alas 8 na ron pero ako ko'y pamahaw. Nagpamahaw to dito akong mga kapamels. Kapamels. Tayo uyod na pambul. Pero pagdaot ni nakolbiring ning motoran eh. So next na yun lang ta next kay murag papakay na uga ang dalan. Lapok pa gyud. So gituyo na ako mga alas 8 na ni biyahe guys kay medyo lapok din siya guys. Mana alas 8 na ako kay ganiha man god. Gabi nagulan og kusog. So tara. Wapo kayo guys. Kinahi ko pwede siya pang trail ning karsada kay di magigay siya yung develop nga pagkakarsada guys. No, palanas ka sa gara. Ay kanding
Palanas ka sa gara diri guys. Oo. Oops. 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 Oops, kiri oops. Kita mangilid. So dili appropriate unta atong motor nga dala diri guys. Nindot ari dalon ka ng kuan kita, mga XRM or mga Badja, mga something like that. Oh, gwapo kayong view diri guys. Gwapo kayong view. So dili kita pwede si next unta diri, pero next is lang malakas. Next lang malakas guys. Shout out sa mga nag-next dia. Oh, gwapo kayong view guys. See that view? Tara. So palanas ni siya diri guys. Kuya po ni siya magulan kay brag dangog gid akong feeling ani, dangog gid. Basta ulan. Palanas na. Palanas palagdas. Let's go for the vlog. For the vlog. Oh. Oops. Ooh. Oops. Yeah man. Hinihinay lang ta guys kay ta gustong balintong. Bahalag wa tay content nga tarong basta kay lang tang balintong. Oh, kuya kailan tire pat isa ra ka bok. Tara, let's go. Atay kasugat nga mga chulukoy. Ato ta sa utak kaila. Ato ta guys, sa utak kaila guys. Nana gina guys. So nakita niyo guys, oh, na mga tower dia guys. Nay ka tao diri tower makaagi taron. So may gani kay medyo nilandong. Pag dili man may panahon siguro ron. Tara, tire pot na pod. Tire pot gaming. Let's go, tire pot gaming. Oy, let's go. Mga kuan gyud. 15 minutes to 20 minutes ang atong biyahe diri guys, kay di man kita kapakusog. Pero dol-dol na akong boto naon guys. Inita kay lapok diri. Oh, lapok. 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 So na diri nay nagkuan diri guys, nagtaod og tower. So mao ning daghang mga motor. Mao ni ilang punduhanan. Uy, kabayo ka, babaw de. Kaingon sa puro may nabuang itawanan ka istorya manon. Gamay na lang. Agoy. Full brake eh. Isod na. Gwapo diri mag-trail lagi dai. Gwapo mag-trail lagi diri guys. Ay murag lami kay pasuroto diri ba, labi na yung mga motor kay kuan ba. Mga pang-enduro ba. Pwede. Tara. Nata guys, doon na ta. Nakita na akong balay sa Manghilutay or Manambalay, shall we call it. Tara, nata diri guys, mangayo ta. Tara, mangayo na ta guys. Mo ni balay sa Manghilutay guys. So noon siya din dapita, anhion gini siya. Nya sa in case akong tatay mo di mo siya makalakaw, so mo nang amo siyang kuhaon. So mangayos ako guys ha. Yeah. Tara. Ayo. May tao. Ayo.
Ayo. Ay na mo. Kuan si Noy Ismail. Nag si. Ayan na guys. Mo ni siya. Akong ingon ninyo nga kuan. 81-year-old. Buntag Noy. Anak kong ipoy. Pakuha na po si kuan. Dili ako paabot ako rin sa motor. Sige na. Dito lang tayo mahabalay. Sige. So wala pa rin siya pamahaw guys. Tapos utso na po may pamahaw. Grabe yung tigo ang bagtik kayo siya guys. Tapos utso na po siya pamahaw. So cut na to video. Balik ako niya. Paabot sa dito. Kaya mamahaw pa siya. Wala di ka ulan diri gabi eh. Kusog kay dito. Sa Aurora? Oh, di sa mua nag-ulan pero ni undar mga alas 8 alas 9 ba to. Hindi di wala. Na kuan siya, na wala okay gid siya, nakatulog siya pag human mo kuan paggabi, lami daw kasi tulog. Pero ang yang TL burag ni sakit kay wala to na apil na siguro nimo kuan. Ayan na sa pagkapabulo. Mao di ay. Siya burag wala daw na, basig wala daw na apil. Niangay gito no eh. Niangay gyud. Uy, unong sa ta kay murag piki. Katon sa to NCCP to? Biko ay gapuyo rin ay ga-service. Dagko tayo nagsweldo diyang ano mga trabaho kay kuya ubi anang trabaho mahagbong ka na murag di pa balik-balik magig. Mayo. Bulhot yun. Kuha ko. Bato bro? Di mo nari. Diri sa ila. Tambal ng ipoy man. Ana kay tambalan? Sa ipoy. Sa ipoy? Balik sila. Ako ra sa picture. Nakay balak na to. Ali bro. Baklay. Sino kaya kamapas ba? Wala. Ato ka na yun. Mapas lang ito. Ang kaapas pa ka na mahuman na yung mga alas 11, alas 10, so ano? Motoy kauban yung manari de. Motoy kauban yung manari. Sige gidin tari dia no? Sige gidin tari dia. Kato napot sila yung manok no eh. Napot sila yung manok o manugal ra to. Kuyugon juga nila. Kuyugon giga.
Okay, Nay. Sulod lang dito, Nay. So guys, ato na ngayon atong video dito guys ah. So, till next video na po guys. Bye bye.